Temporaryong gipahunong ni Cebu Governor Gwen Garcia ang operasyon sa usa sa mga tourist attraction sa lungsod sa Badian nga mao ang Canyoneering. Sa usa ka executive order sa gubernador, gipahunong niini ang mga kalihokan sa Canyoneering hangtud mahawanan ug malimpyuhan ang Matutinao River din ang tubig gikan sa Kawasan Falls. Gi-take over na karon sa Cebu Provincial Government ang pagdumala sa Kawasan Falls. Buot masiguro sa gobernador nga luwas ang mga tao gikan sa peligro. Matud pa ang mga debris sa mga istruktura nga nagusbat niadtong bagyong Odette ug ang gibiyaang mga istruktura haduol sa Matutinao River ug sa waterfalls mismo naghatag og peligro sa mga turista. Samtang gikumpirmar sa tourism officer sa lungsod sa Badian nga sirado ang canyoneering activity sa ilang dapit diin ang Kawasan Falls mao'y finish area sa mga turista. Hinuon gipaniguro sa tourism officer nga aduna pay mga tourist spots sa ilang lungsod nga mamahimong masudog sa mga bisita. Na ay mga kabilya nga nang stick out there. That's a disaster waiting to happen. And I don't want a black mark on Cebu's tourism, particularly Kawasan Falls, which is a recognized, one of the most beautiful falls in the world. Rather than allow that disaster to happen, we might as well take preemptive action. Naman tayo answer natin lain pang mga sites nga mo na ginabuhat sa ato ang mga operators karon nga ilang dalon sa other sites diri sa Badian like naatay Lambog, naapod tay Spring diri no katong Kansanto, nga naatay Badian kay nga area or sa Saragosa Island.